Hello, Pastor. May pangutana ko kay while ganina, Pastor, nanood ko sa sa TV, din nabalik na ko ang channel sa Channel 9 din, ang mga Iglesia ni Cristo nag-talk sila about sa kanang sa dapat na daw maluwas din. May sila gibasa nga verse sa buhat ba to siya mabasa, Pastor, na ang tanan daw Iglesia ni Cristo. Oh, naputol? Nawala siya? Okay. Ang iyang naputo siya. Nawala siya, Igsoon, no? Naputol siya. So, ang iyang punto mahitungod sa Iglesia ni Cristo. So, sabto na lang nako to imo pangutan na nga ang tanang Iglesia ni Cristo maluwas, no? Nya imong gihuna-huna ang buhat na actually wala na sa buhat ang ilang sintro sa ilang mga bersikulo nga gamiton. Ang sintro sa bersikulo nga ilang gamiton mo ni Mateo 16:18, kay ikaw si Pedro, ni ba to pagatukuron ko ang akong iglesia, unya ang pangalan sa iglesia Igsoon is Roma 16:16, nangumusta ang mga iglesia ni Cristo. So kibali na ang word nga iglesia ni Cristo, unya ila ding isukad dayon sa balik, go ahead, Igsoon, palihog. Di Pastor, kay sa verse na katong ilang gihatag din may nakasuot nga to na Iglesia ni Cristo mao lamang ang maluwas kay mao ang nagtuo kang Kristo. Din kay nagtuok man sila tanan daw na nag-Iglesia ni Cristo mao ra maluwas, ang iba na reliyon dili. So natinga ko how come na ang Iglesia ni Cristo ra ang maluwas? Okay. So wala mag-ingon diha sa balaang kasulatan nga ang Iglesia ni Cristo ra ang maluwas. Wala tay mabasa diha. Naatay mabasa nga word for word Iglesia ni Cristo sa Roma 16:16. Pero wala mag-ingon nga mauna ang pangalan sa gitukod ni Cristo nga naa sa Mateo 16:18. Kay pag-ingon magudi pangumustahay kamo mga Iglesia ni Cristo. Kanang word nga Iglesia Igsoon. Ibalik nato sa konsepto. Kay kanang wagong word nga church. Bisag mo ka sa Israel, basta mga Hudyo lang ang imong kuan sa pangunahuna. Wala. Kuan na siya, strange na sila ang word nga church. Okay? Walay word nga church dito. Ang naay word dito nga church, mga Christian nga naa sa Israel. Okay? For example, Seventh-day Adventist Church, Bataog Church, Catholic Church na. Pero ang Judaism, Igsoon, wala na sila magtawag sa ilang nga gitawag church. Kaya nga ito pagsabot sa church, daghang mga reliyon karon ang ilang pagsabot kining gitawag nato og kining organisasyon, building, office. So, for example, Iglesia ni Cristo, naa na tanan diha ang office, ang building, ang simbahan. So mao na nga pagsabot. Pero sa Biblia Igsoon ang word nga iglesia gikan sa Greek word nga ekklesia. Kung imo na siya, compound word na siya Igsoon nga, kung imo na siyang bungkagon, ang word nga preposition na siya, nga buot pasabot, out of. Kanang word nga klesia, gikan sa root word nga kalio, which means to call. So preposition nga out of, o kanang kalio nga to call, so kung imo na siyang i-join, adunay konsepto nga to call out of. Meaning to say, mga tinawag. So ang word nga iglesia, dili na mao ang building, dili na mao ang bato, dili na mao ang bangko nga nasulod sa simbahan, kundi ang word nga iglesia nag-refer sa tao. Okay? Individual nga tao. Kay walay building nga mga musta. Kayo ko, dini man na nila gamiton sa Roma 16:16. Atong basahon ng Roma 16:16. Naging diri. So, sorry lang kay Iglesia ni Cristo ni Manalo ha, kinagtubag kong pangutana, dili ni intention sa pagpangatake sa inyo ha. Niya, pangumustahay kamo ang usa sa usa, pinaagi sa balaang halok, ang tanang mga Iglesia ni Cristo. So, naabray building mangumusta. Walay building mangumusta. So, buot pasabot sa Iglesia, tao. So wala magtukod si Kristo og building nga ginganlan og Iglesia ni Kristo. Ang naa diri gitawag ang tao og kanang word nga tinawag mao nay word nga iglesia. Og ang iglesia pwede man gani na asulod sa balay.
Kay ang word nga iglesia, dili na building. Ang word nga iglesia, tao. So therefore, ang iglesia pwede na sulod sa balay. Roma 16:5. Okay? Nag-ingon din ni Roma 16:5. Ingon siya din. Ipakumusta usab ako sa iglesia nga naa magtiguman sa ilang balay. So meaning, kung yung kay iglesia building, lugar ang building isulod sa balay aron magtigum. So pag yung iglesia na magtiguman sa balay, buot pasabot, tao na siya. Okay? So kung tao na siya, nganong man ang imong ibutang dito sa karatula, 2 minutos na nabilin sa first portion, nganong man ang imong ibutang dito nga, mo ni official nga pangalan. Actually, walay ngalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 nag-ingon, kay ikaw si Pedro ug niining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Wa mag-ingon nga pagatukuron ko ang akong iglesia og nganlan og iglesia ni Kristo. Nga diin kung di ka musulod, dili ka maluwas. Wala na siya igsoon. Okay, follow up igsoon. Okay, nawala na siya? Okay, go, palihog. Follow up. Pastor. Okay, Pastor. Okay na. Okay, kung wa kay follow up, ato na siyang sumpayan, no? So, mo na siya, no? Na usahay ang ilang konsepto mo ni, kay ang iglesia kuno, meaning ang building, meaning ang organisasyon, mao man kuno ang lawas, ug ang ulo, mao si Kristo. Muna ang ilang gamito ng Epeso, Kapitulo 5, 18 hanggang 25, o ang Colossus, Kapitulo 1, versikulo tibo Kapitulo. Masadya. So, muna ang ilang huna-huna, pero dili na siya mao. Nga naman. Kaya ang word na gitawag og mga tinawag na mga tao sa Dios or Iglesia ni Kristo, kung imo basahon ang Biblia, wa to sila nag-obserbar, nagbalaan sa adlaw Domingo. Ang ilang adlaw nga gibalaan o giobserbahan ag adlaw Sabado. Kung si Kristo mao ang nagtukod sa iglesia or mga tinawag nga mga tao, kung si Kristo usa ka Sabbath keeper o nagbantay sa adlaw ipapahulay o nag-observe sa adlaw ipagpahulay o nabatasan niya pagsulod sa matag Sabado sa adlaw ipagpahulay didto sa sinagoga. So si Kristo di ay Sabbath keeper, wa tay mabasa nga si Kristo Sunday keeper. Now, kung si Kristo mo ang ulo sa iglesia, Sabbath keeper, nagbantay sa adlaw ipagpaulay Sabado, unya ang lawas mo ang Domingo, di na bulag. Dapat kung ang ulo, Sabbath keeper o nag-adlag, nag-obserba sa adlaw ipagpaulay ingon nga balaan, ang iyang lawas usab, Sabbath keeper.